Subay sa pagminos sa mga flights, nagpatuman na og 4-day workweek ang Mactan Cebu International Airport. Si Luan Mirundina sa report. Na ang pagmingaw sa Mactan Cebu International Airport sa mga nagparking nga mga eroplano. Wala na gitugutang mga domestic passengers nga makasulod sa Mactan Cebu International Airport gikan sa bisan asang dapit sa nasod. Sa advisory sa PAL, gipahibaw niini nga subay sa gipatumang enhanced community quarantine measure sa Luzon, kansilado ang tanan nilang domestic flights. Mobalik ang ilang mga domestic flights pagka Abril 13. Ang Cebu pa mipahibaw usab nga kansilado ang ilang mga domestic flights sa Manila ug Cebu subay gihapon sa gipatumang enhanced community quarantine sa Luzon. May mga travel restrictions usab nga gipatuman sa ubang mga nasod, hinungdan nga maglisod sila pag-accommodate sa mga pasahero nga apektado sa mga cancellations. Hinuon, padayon silang mag-monitor ug maghatag og update kung may mga kausaban sa mga flights. Ang mga kawani sa Mactan Cebu International Airport nagpatuma na og 4-day workweek schedule apan status quo ang GMR Megawide Cebu Airport Corporation tungod kay may 15 pa ka mga international flights. Samtang niadtong Sabado sa wala pagipatuman ang community quarantine sa kauluhan, may 5,629 ka mga pasahero nga naabot sa Sugbo gikan sa kauluhan luwan sa 31 ka mga flights. Samtang 6,106 ka mga pasahero usab ang sakay sa 33 ka mga flights gikan sa kauluhan. Wala hinoy nakitaan og sintomas sa mga pasahero. Samtang sa 454 ka mga pasahero sa barko nga naabot usab sa Sugbo gikan sa kauluhan niadtong adlaw, may usa ang taas ang temperatura. Actually di magito taas kaayo nasa mga low grade rato siya. Pero tuan na to gi-turn over namo sa Department of Health kay sila na handle ato accordingly. Uban ni June Solon, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.